igsoon arita napag yung mga bangko diri sa sulod. Kaning mga youth yan. Kuan ra gyud ato ra gyud kana i-occupy ang mga bangko. Kay kung di maigo namo pud sa gawas dahil lingkuranan diya sa gawas. Electric pa. Yeah. Samtang magkuan pa ta sa electric pan kanang kung kisa tong mangihi pwede ra gyud mangihi daan. Yeah, kisa tong muinog tubig pwede ra gyud moinom tadaag tubig kay init kistanan karon. Yeah. Ang mga bata kanang pahiluna pod. Ya, ang mga bata pwede ra gyud ta nga ang mga dagko re atong palingkuron. Ha? Kay kanang tibangko pa dito. Rich ihatag dati Eden. Ada ka din ay. Oh. Anak. Oh. Sige. Usbon ko, maing hapon ka natong tanan. Amen. Maayo ba ang atong Dios? Kung ang maingon ko moingon putag amen, di ba? Maayo kayo ang atong Dios nga nagdala na to dire, naghatod na to dire para magunsa man ta dire aron modaig ta ug mosimba sa atong buhi nga Dios. Nya excited na ba ang matag usa? Nya ingna ko na imong katupad nga excited na ka sis? Inapod nga, amen. Amen. God is good. All the time. Amen. So, ihatag na ko ang kuan ni Ate Madilin. May hapon ka natong tanan. Karon nga naata dire, dili to sayangan ang matag pulong nga pagkahisgutan. Ug karon sa dili pa nato dungog ang tanan. Ako'y hatag sa iyang alagan nga si Pastor Gideon sa opening prayer. Tuta sa pagduol nga to sa tumbuhi nga Dios, atong ipiyong atong mata ug atong ihatag atong hunahuna ato sa atong buhi nga Dios. Magpasalamat ta, daig ta sa atong buhi nga Dios sa iyang pagkamaayo. Nagikan sa miaging Domingo hangtod nining adlaw, ang Dios nag-atiman, ang Dios nagtagbo, ang Dios nagproteksyon ug walay dautan, walay bisan unsang mga buhat sa kaaway nga nakahilabot kanato tungod na kay nagproteksyon ang Dios. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga maoy nag-atiman kanamo, Dios nga maoy nagbantay kanamo, Dios nga maoy tagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Niya kami o Dios aron sa paghalad sa among kinabuhi. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpasidungog kanimo, Amahan. Dios kang nga mahigugmaon, Dios kang maluluyon. Ikaw ang Dios kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan nga dili gayud mo pakita sa pagkausab. Kanunay ka o Dios nga matinud-anon ug ang imong pulong ang imong pulong o Dios kanunay na magapanghitabo karon og sa malapot pang mga adlaw. I-bless Ginoo ang matag usa nga sa amo karon nga paghalad sa among kinabuhi. Ikaw ang Dios mapataas, mahimaya, mapasidungan sa matag usa. Nasayt kami, Amahan, nga ikaw ang Dios andam kanunay sa pagpanalangin kanamo, andam kanunay sa pagpanalipod kanamo. Busa, Amahan, kami nagaduol kanimo aron isalig itugyan diha namo, diha kanimo o Dios ang among kinabuhi. Kay diha kanimo o Dios makami may kadaugan, diha kanimo kami may kaluwasan, may kasiguruhan o kinabuhing dayon nga way katapusan. I declare blessing, Ginoo, nga ang tanan namong pagdaig, pagpasalamat, mga awit, salamat o Dios nga imong gidawat diha sa imong trono ug among nga paghalad, mga pagdaig, pagpasalamat sama kini sa insinso nga gisunog nga makapahimuot kanimo, Amahan, makapahimaya, makapalipay kanimo, Amahan. Dalaygon ka nga Dios nga among gipasalamatan, mga pagdaig, pagpasalamat diha lamang kanimo, Dios, kadungganan sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, man. Mga igsuon, pabilin ta sa pagpamarog niya atong himumaton, atong lamanuhon ang atong katupad na kumustaha kung mahimo atong gakson kay naguluhan ba atong kanta kumusta pagkaksa. So ang atong igsuon sa pagto, amen.
Lingon diha ang awit mga igsoon nga usa ra gid kita diha sa lawas ni Kristo kung nituo ta sa kamatuoran, tuo ta sa pulong sa Dios, mahimo kitang usa diha sa atubangan sa tumuhing Dios. Amen. Yes, hallelujah. Thank you, Jesus. Niya kami, O Dios, nagaduol kanimo, Amahan. Uhaw sa imuhang presensya, O Dios. Uhaw sa imong mga mensahe. Uhaw sa imong pagbisita, O God. Bisitaha, O Dios, ang matagusan namo kakasing-kasing. Bisitaha, O Dios, ang matagusan namo kakinabuhi. Ipabati, O Dios, ang imong presensya, O God. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Nangandoy ang kasing-kasing ko, nangandoy nga punon mo, nangandoy ang kasing-kasing ko, nangandoy nga tagbaon mo. Yes, Lord, sa presensya mo, pon ako, akong Ginoo, pon ako, sa presensya mo, tagbawa ang kauhaw ko. Nangandoy kami, O God, ngay mong gakson, Amahan. Nangandoy ang kasing-kasing ko, nangandoy nga gakson mo. Oh, hallelujah. Nangandoy ang kasing-kasing ko, nangandoy nga tagbawon mo. Gaksa kami, Lord, gaksa ko sa mga buton mo, gaksa ko, o akong Ginoo, gaksa ko sa mga buton mo, tagbawa ang kauhaw ko. Nangandoy kami, Lord, nangandoy ang kasing-kasing ko. Paim na kami sa imong buhing tubig, O God, nangandoy nga painon. Oh, hallelujah. Nangandoy ang kasing-kasing ko, nangandoy nga tagbawon mo. Paim na ko sa buhing tubig mo, paim na ko, o akong Ginoo, paim na ko sa buhing tubig mo, tagbawa ang kauhaw ko. Nandoy ang kasing-kasing ko, yes, Lord, nangandoy nga punon mo. Nangandoy kami, O Diyos, sa imong presensya, O God. Nangandoy kasing-kasing ko, yes, Lord, nangandoy nga tagbawon mo. Awa ko, puna kami, Lord, sa presensya mo, puna ko, akong Ginoo, puna ko sa presensya mo, tagbawa ang kauhaw ko.
Nangandoy kami nga kaksod sa imong bukton ugan. Nangandoy kasing ko. Yes, Lord. Nangandoy nga kaksun mo. Hallelujah. Nangandoy nga kasing ko. Nangandoy nga tagbawon mo. Gaksa ko sa mga bukton mo. Gaksa ko akong Ginoo. Gaksa ko, yes Lord, thank you Jesus. Nga bukton mo tagbawa ang kauhaw mo. Nangandoy kami nga imong paimnon o Dios. Nangandoy ang kasing ko. Yes Lord. Nangandoy nga paimnon mo. Oh, hallelujah. Nangandoy ang kasing ko. Nangandoy nga tagbawon mo. Paimna ko sa buhing tubig mo. Paimna ko o akong Ginoo. Paimna ko, yes Lord, sa buhing tubig mo. Tagbawa ang kauhaw ko. Tagbawa ang kauhaw ko. Tagbawa ang kauhaw ko. Hallelujah. Oh Jesus. Tagbawa o Dios sa makausa ang among kasing-kasing sa imong presensya. Puna sa makausa ang among kinabuhi, Ginoo, sa mga pulog, mga mensahe. Salamat o Dios nga imong kaming gakson o God. Nga imong ipabati o Dios nga niya gayud ka sa among paghalad, pag-awit, pag-aalaga diha kanimo sa among pagsimba kanimo. I-bless Ginoo ang among kasing-kasing sa among pagduol kanimo amahan. In Jesus name. In Jesus name. Amen. Amen. So pabilin ta mga igsuon og atong daygon pinaagi sa atong kusog, tibuok kusog, tibuok kasing-kasig huna-huna ang atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Ania kami o Dios nga mga dayeg magasimba diha kanimo o Dios. Nya atong gamiton ang atong kusog sa pagdayeg ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen. Yes, hallelujah. Ania kami, O Diyos, nga mga anak mo. Nag-awit o pagdaig, nagkasayaw sa kalipay, alang kanimo. Kay imo ming gipili, ania kami, O Diyos, nga mga anak mo. Nag-awit o pagdaig, nagkasayaw sa kalipay, alang kanimo. Tungod Sa gibuhat mo. Mulukso! Mulukso kami Ginoo alang kanimo. Tungod sa kalipay, Sayaw! Sayaw kami o Dios. Para kanimo mulukso! Mulukso kami Ginoo alang kanimo. Tungod sa kalipay, sayaw kami o Dios. Para kanimo lang. Yes Lord, ania kami o Dios. Ania kami o Dios nga mga anak mo. Nag-awit o pagdaig, nagkasayaw sa kalipay, alang kanimo. Kay imo ming gipili, ania
Kami, O Diyos, nga mga anak mo, nag-awit o pagdaig, nag-asayaw sa kalipay, alang kanimo, tungod sa gibuhat mo. Mulukso kami Ginoo alang kanimo, Tungod sa kalipay, musayaw kami, O Diyos. Para kanimo, mulukso kami Ginoo alang kanimo. Tungod sa kalipay, musayaw kami, O Diyos. para kanimo lang. Yes, Lord. Sayawan na to ang atong buhi nga Diyos. Sayawan ta Amen. sayawan, sayawan ta Jesus. Sayawan. Sayawan, sayawan ta ang Diyos. Sayawan, sayawan ta ang Diyos. Iday ko ang ngalan mo, O Diyos, tungod sa gibuhat mo sa cross. Dili ka bungan ng mga tiil, sa pag-inda tihakan nimo. Sa mulukso. Sa mulukso mo singgit ko, sa pagdaig tihakan nimo. Kay ikaw ang angayan, O Diyos, sayawan ko. Sayawan mga igsoon. Sayawan, sayawan ta Jesus. Sayawan. Sayawan, sayawan ta Jesus. Sayawan. Sayawan, sayawan ta ang Diyos. Sayawan, sayawan ta ang Diyos. Giday ko ang ngalan mo, O Diyos, tungod sa gibuhat mo sa cross. Dili ka bungan ng mga tiil, sa pag-inda tihakan nimo. Sa mulukso. Sa mulukso mo singgit ko, sa pagdaig tihakan nimo. Ta ikaw ang angayan, O Diyos, sayawan ko. Iday ko ang ngalan mo, O Diyos, tungod sa gibuhat mo sa cross. Dili ka pungan ng mga tiil, sa pag-inda tihakan nimo. Sa mulukso. Sa mulukso mo singgit ko, sa pagdaig tihakan nimo. Ka ikaw ang angayan, O Diyos, sayawan ko. Ka ikaw ang angayan, O Diyos, nga sayawan ko. Hallelujah. Yes, Lord. Ikaw ang Diyos tag-iya sa mong kusog, Amahan. Ikaw ang Diyos nga maoy nag-atiman ka namo. Busa takos kang awitan, takos kang halaran, pasidunggan. Ug niya nausab kami, Amahan, sa pagduol kanimo, O Dios, aron among pangayoon kanimo ang imong pagpadayon sa pagproteksyon bisan pa sa mga panahon nga dunay mga pagsulay padayon, O Dios, ang imong gahom magapandong magapayong kanamo, O God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ito sa imo ako naboni ko
Gamhanan mong kamot. Kung mohampak man ang mga balot, kung may bagyo man kaoban ka, amahang hari labaw sa tanan, may kalipay kay ikaw ang Diyos. Pahulay ko, yes Lord, hallelujah, kang Kristo la, oh hallelujah, gamhanan siya, gamhanan ka Lord, takos kang saligan. Kung mohampak man mga balot, kung may bagyo man kaoban ka, amahang hari labaw sa tanan, kanon ay ikaw akong Diyos. Oh, hallelujah. Kung mohampang man ang mga balot, kung may bagyo man kaoban ka, amahang hari labaw sa tanan, may kalipay kay ikaw ang Diyos, may kalipay kay ikaw ang Diyos, may kalipay kay ikaw ang Diyos. Doon na kami kalipay, O God, sa pagpaabot sa imong gisaan kay ikaw mo balik alang ka na mo. Doon ay kami kalipay sa tanang sitwasyon, sa tanang panahon, tungod kay nag-uban ka og nagproteksyon, nagatiman og nanalipod ka namo umahan. Sikat pa kaniadto karon og hangtod sa kahangturan kami malaumon, masaligon nga padahin mo kaming giatiman, padahin mo kaming giubanan og giproteksyonan tungod sa imong mga pulong nga dili gayud mapakyasugan. Thank you Jesus, hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord. Sukat pa kani ato, ubanan mo ako. Sukat pa kani ato, iatiman mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunong mong goma, nagadasi, nagaligo sa pagtuko. Sukat pa kani ato Lord, hallelujah. Sukat pa kani ato, giubanan mo ako. Sukat pa kani ato, giatiman mo ako. Bisan pa sa katalagman, yes Lord, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo,
kaligo sa pagtuko. Hallelujah. Angay ang kang daigon sa tanang panahon. Oh, thank you, Jesus. Kaya gumamo kanunay giyong mauno. Hangtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga alat ko. Angayang kang daigon sa tanang panahon. Hallelujah. Kaya gugmamo kanunay giyong mauno. Hangtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga alat ko. Hallelujah. Gumamo o kaloy mo'y way kinutuban, gikotan mo tibuok kinabuhi ko. Gikan sa kong pagbangon hantod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamayo mo. Ang gugmamo, ang gugmamo, o kaloy mo'y way kinutuban, gikotan mo tibuok kinabuhi ko. Gikan sa kong pagbangon hantod sa pagkahulay, awiton ko ang pagkamayo mo. Hallelujah. Nunay kang matino dano, kanunay kang maayo ka nako. Hangtod ako may gininawa, awiton ko ang pagkamayo mo. Ang tingong mo nagagiyas sa kangiti, nagauban masuot kaysa satanan. Kay ikaw ang amahan, ako imong pinanggan, na buhi ko sa pagkamayo mo. Nunay kang matino dano, hallelujah. Kanunay kang maayo ka nako. Hangtod ako may gininawa, awiton ko ang pagkamayo mo. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Gihalad kong kinabuhi ko tanang anak ko. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Nunay kang matino dano, oh Jesus. Nunay kang maayo ka nako.
you, Jesus. Kanunay kang matino danon, hallelujah. Kanunay kang maayo ka nako, hangtod ako may gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo ko, awiton ko ang pagkamaayo mo, awiton ko ang pagkamaayo mo. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Salamat, O Dios, sa imong pagkamaayo nga kanunay, O Dios, namong nasinatian. Salamat, O Dios, nga ang imo makatawhan padayon imong giatiman sa tanan, Ginoo, nga imo makatawhan nga midangop misalig kanimo wala gid mapakyas, O God. Dalaygon ka nga Dios nga kanunay nagsuplay sa tanan nga gikinahanglan sa matag tawo nga midangop mituo misalig kanimo. O kami, O Dios, nga nagadayeg, nagahalad, nagasimba kanimo, Amahan. Salamat, O Dios, sa daghang mga pabor nga imong giandam, mga pabor panalangin nga imong i-release, Ginoo, niining mga adlaw, O Dios, ug sumalabot pang mga adlaw. Malaumon kami, O God, nga ang kalipay kalinaw diha sa imong presensya, may among masinatian, maangkong mapatunan sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Amen. O karon sa matag usan na to, nagitay mga kadaugan. Kana palang daan nga atong kusog, kahayag sa atong panglantaw, kana ato ang ginhawa. Usa na na siya sa gasa sa Ginoo. O ganing iyahang mahatag og kadaugan karon kung giunsa siya pag-atiman sa atong buhi nga Dios. Atong pamation ang kadaugan ni Cindy. Papaka na to ang Ginoo. May hapon ka na tong tanan. So, ang ako dayong kadaugan kay nagpasalamat ko sa Ginoo nga nagkahiusa ta karong kapunon aron pumati sa iyang mga pulong. O nagpasalamat ko niya nga gitagaan ra mi ko ing panlawas uban sa akong pamilya ug kanato diri karon. O sa tanan namong gikinahanglan nga iyang gi-providean uban sa mga gamit sa mga eskwelahan o sa mga sa balay pod. So, moro to kong kadaugan. Nya ari ta sa special number nga mohalad og kanta makalangit mao ang De Villeres family. Sa amahan
kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Ang mga katawhan, relihiyon ang pinagbatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kami ania, kami nagkahiusa, dili panghilihin, kundi ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa guma, salamat sa gugmang walay paglubad. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Ang kaluwasan nga naangkon ko. Awit no kanang ugbot na to hagpaton ba, matandog pud ta kay nindot kay ang matag mensahe ana nya. Karon ato na sa ablihan atong kasing-kasing alang sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, kay matag Domingo rad gyud nato madungog ba unya, og ato nang madungog makasabot gyud ta kung unsay mga naa sa Biblia. Nya akong gihangyon si Pastor Gideon alang sa mensahe sa Ginoo. Maayong hapon sa tanan. Na imong tapad maayong hapon. Maayo nga hapon tungod kay nakaduol ta sa Dios. Si Jesus nagbilin sa mga mensahe nga bisan kinsa katong moduol kaniya dili gyud niya isalikway. Dili gyud mapakyas. Ang pagduol sa ato ang pagduol nato ngadto sa atong buhi nga Dios sa mas atong gibuhat karon. Daghang mga
kahimtang kung unsaon nato pagduol ang Dios. Diha sa Biblia mga kaigsonan sa karaang panahon ang mga tao nga moduol sila sa Dios kana bitawng hinugpong. Kasabot mo anang hinugpong kanang tanan gyud sila. O sa panahon nilang Moses sa una, doon na sila'y himuon sa dili pa sila moduol sa Dios. Kinahanglan manglimpyo gud sila o nabatasan nila ang paglimpyo tungod kay Dios ang ilahang duolon. Dios ang ilahang simbahon. O ang tanan nga moduol sa Dios ilabi na sa atong panahon karon sa panahon diha sa grasya sa Dios nga naa kang Kristo. Ang pulong sa Dios nga nagsaad kanato nga kun ang tawo moduol kaniya sama sa atong gihimo karon dili gayud mapakyas. But ipasabot dunay pinasahing pabor og panalangin nga maangkon og mabatunan sa tawo nga moduol kaniya. Ug ingay mong tapad na kay panalangin gikan sa Dios. Usa sa panalangin mga kaigsuonan nga gusto sa Ginoo nga atong masabtan kanang nakasabutas kahimtang sa kapanahunan. Kay kung nakasabutas sa kahimtang sa kapanahunan karon, nakasabot usab unta kita sa angay natong buhaton. Amen ba? Samagod sa usa ka estudyante, kung nakasabot sa iyang pagka-estudyante, dili siya magkumpiyansa. Nakabalo siya kung kanus-a o kanus-a sa dapat magtuon. O kanus-a o kapila mahitabo ang naa kanang gitawag exam. Naay mga examination. So ang usa ka estudyante, kinahanglan makabalo siya nga duna say exam nga iyahang apilan. Kay kung dili siya maka-apil sa exam, labaw nang kung di siya makapasar sa exam, walay pulos ang iyang pagka-estudyante. Dili mapuslanon ang iyang pagka-estudyante, kawang lamang ang iyang uniforme, kawang lamang ang iyang ID, ang iyang pagka-estudyante, tungod kay mopauli man siya, muhuman man siya nga way kapuslanan. Apan kung ang usa ka estudyante nasayod, kung unsay angay niyang buhaton, kung unsay angay niyang himuon, tungod kay ato ang klarohon mga kaigsonan ang usa ka estudyante, makabalo lamang siya kung unsay ihang angay buhaton kung nakasabot siya sa ihang pagka-estudyante. Nakasabot sa mga panahon. At turong hisgutan mga kaigsonan, kining pulong sa Dios nga magsugilon kanato kung unsay angay natong buhaton samtang nagpuyo tas kalibutan. Kung moingon tang nagpuyo tas sa kalibutan mga kaigsonan kus Ginoo, atong hinumduman nga tanan nga mga sitwasyon nga naagian sa unang mga tao nga nahiuna kanato, magian usab nato karon. Say buot ipasabot, dunay mga kalisod, dunay mga pagsulay, dunay mga katalagman. Pero ang nakalisod pa gyud sa katapusang mga adlaw, kung grabe man ang katalagman sa unang panahon, mas labaw pa ang katalagman nga mahitabo sa umalabot mga adlaw. Kung ang mga katalagman nga nahitabo nga gisulat diha sa Biblia, ngilngig nga paminawon, dili biya basta-basta. Pero kung imong lantawon mga kaigsuonan, di gid basta-basta tinuora biya ang katalagman nga nahitabo sa unang panahon. Labi na sa panahon ni Noe, gilunupan ang tibok kalibutan sa tubig. Pero nganong moingon man ka Pastor Gideon nga mas grabe ang katalagman nga moabot sa unahan sa kalibutan tungod kay dili na tubig ang mulapaw sa kinatumyang bukid sa tibok kalibutan, kundi linaw ng kalayo. Kung kaniadto dunay arka nga pwedeng makaluwas sa tao, wala nay arka tungod kay linaw na. Even ang puthaw kayang tunawon anang mga panahon na. Kung nangandam silang Noe, tungod kay nakasabot sila nga dunay mga panahon nga mahitabo, nga dili gayud angay magkumpiyansa, labaw na nga dapat ikaw ug ako mangandam. Diha sa pagpangandam, dapat doon na tayo seryoso nga panabot.
Kay dili ta kapanganda mga kaigsunan kung wa tay nasabtan. Ang mahitabo mga kaigsunan, magmataratag morning, o sana magmatag morning, kanang nabuntagan. Nabuntagan, ang uban ng lawig na, ang uban gipanalangin na, ang uban ganganga pa. Nabuntagan, nang nagmutagan, nagmatag morning. Okay, gusto sa Dios nga masayod ka, unsay mahintabo sa malapot. Karon atong sabtan ang panahon mga kaigsunan nga dili na gyud makaingon tang normal ang init. Saman murag paingon na nis abnormal. Kay ngano man sa unang panahon ang mga hayupan pwede nimo nang kuhaon mga alas 9 sa buntag. Karon kuhaon nimo ang imong hayupan ilawig nimo kay lawig-lawig man sa una. Karon kumpay-kumpay naman. Wa nay lawiganan. Puro na gibaol ang mga laguna. Kisa may nakabalog laguna. Kisa may nakailag laguna. Kitang tanan no, kinamtas bukid. Munay lawigana sa mga kabaw, unya mga alas 5, alas 6, amo nang ilawig sa unang panahon, inig ka alas 9, ang uban gani, malas 10, musingkit tayo, gidyan, kuhaan ang kabaw, alas 10 na, wa na. Gabula na rong baba, kay magbula man ang baba sa kabaw kung mainitan. Pero, pag abot na ako dito, nanabsab pa. Pero karon ilawig og alas 5, kuha ag alas 10. Di ba patay na ang kabaw? Pertinag yung inita. Gani alas 4 pa lang kanang mobiyahe ta pa yung lungsod, alas 4 na gani. Alas 4, alas 5, grabe inita. Nagkagrabe ang sitwasyon sa atong kalibutan. Nagkangilngig na sad ang mga dagkong mga trahedya. Maghisgot ag linog, dili na priya sa una mga kaigsuonan nga mukalas lag pila ka tao. Karon pertinang daghanang makalas. Nganuman sa usa ka building pila ka tao. Linog sa Taiwan, linog sa Taipei, baha bisan asa. Naa gani uban nga naa sila'y kabalaka mahitungod aning taas kaayong init nga matud pas ako ang gikulo istorya samtang na ako gitrabaho diha nga Teskawas ingday sa maita ni og kining inita dili ra ni tumbasan kanang dili ra ni tugbangan og ulan kay kung tumbangan kuno nig ulan mas delikado ang tubig kaysa init kay ang init ang ulan daghan kaayong maapektuhan ilabi na sa mga daplig sapa unya kuyaw pa gyud kung naay buhawi magdalag buhawi. So atong hisgutan ang pulong sa Dios kay oras karon sa paghisgot pagpamati sa pulong sa Ginoo. Ug ako kamong gihangyo sa pag-abli sa inyong Biblia sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 ang ikaduhang Pedro kapitulo 3 nagsaad ang Ginoo nga mubalik siya. Kinsa may nagtuo nga si Jesus mubalik. Kung ikaw nagtuog Hesus, dapat nasayod ka og imo ning gitipigan sa imong pagkataos kalibutan nga dunay mobalik. Mubalik si Jesus alang sa imuhang kinabuhi, alang sa akong kinabuhi. Before mubalik mo abot si Jesus, kinahanglan isangyaw ang Biblia. Isangyaw ang pulong sa Dios. Kinahanglan isangyaw ni siya. Kay kung dili ni sa isangyaw, walay masayran ang tao kung unsay mahitabo sa unahan. Mao bitaw nang even sa radio, sa TV, o sa uban pang mga gitawag social media, dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, kining ato ang pagahisgutan karon madunggan ni sa radio. Naatay radio mga kaigsuonan, madunggan ni. Kani, madunggan yun ni sa radio. Gani, akong iisa, di ba? I-connect ni siya sa FM. FM na ni siya. So nakakonek na ning ato ang paghisgot sa pulong sa Dios sa FM radio. Unya nalipay ko mga kaigsuonan kay miaging adlaw dunay misugilon nga miingon nga dugaya nimo nahuman pastor mga alas 10 gyud. Giingnan ako akong mga anak nga kanang halas sige mo pabuyag diha may pamaminaw mo suwali ni Pastor Gideon atong pakpakan ng Ginoo no. Nga bisang alas 10 pa ang mga tao nga nakadumdum na sa FM radio,
naminaw di ay sila sa pulong sa Ginoo. Unya na ay mo ingon pagka ninduta di ay pulong sa Ginoo. Ito pagpakan ng Ginoo mga kaigsuonan. Nindot tungod kay daghan kang masayran. Kung magbasa ka og dyaryo, masayod ka mga kaigsuonan sa mga panghitabo, diha lamang sa maong lugar. Pero kung magbasa kag Biblia, daghan ka ikang masayran nga mga panghitabo, dili lamang sa pila ka mga lugar, kun dili sa tibok kalibutan. Mauni nga atong hisgutan mga kaigsuonan nga diha sa Biblia, mutuo kag dili ingna na lang nga mutuo gyud kay ang Biblia gisulat aron mahitabo. Dunay mubalik, ingna imo tapad dunay mubalik. Ang usa ka anak mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga gikan sa layong lugar o kaha mo abroad, unya magpahibalo nga mubalik ako mubalik ako pa. Siguro ang bation sa usa ka ginikanan sa inahan og sa amahan, dili gyud siya mahimutang kung dili siya kapangandam. Manglimpyo siya, unya ihag yung andaman ng iyang anak kamuuli. Labi na karong mayo, murag daay mo uli. Silang madam, mga madam. No? Salamat sa Ginoo. Ang giingon dinhi sa balaang kasulatan mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ingon dinhi nga nagsaad ang Ginoo nga mubalik siya. Kung ang tawo mo saad, may posibilidad nga mapakyas. Pero kung ang Dios na gani mo'y musaad, dili og dili gayud na mapakyas. Tuuhan gyud nato nga ang Dios di gyud mo pakyas. Miingon siya mo balik ako, kuhaon ti ka. Kay wala siya mo anhi, dili aron silutan ta, kun dili aron kuhaon og lalinon ta, kay gusto ang Dios nga kuyog ta uban kaniya. Amen? Isa may excited. Mugot man lagi ni uban. Sahay mga kaigsuonan pag-ingon nga ako excited ko pastor. Ugma mo balik na ang Ginoo. Ayon niya pa kay wa pa mo daghan pa kong galastuhan ra ba. Dapat ko mga anak kagiatiman. Wala na. So atong tan-awon mga kaigsuonan, unsay angay natong buhaton samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Jesus. Ug ato sang tan-awon kung unsa may posibilidad, moingon tang posibilidad kana bitaw sa atong una-una mga bana-bana. Pero sa Biblia, dunay gyud klaro nga pagsugilon kung unsay mahitabo before siya mo balik or sa iya unyang pag-abot. Sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 10. Ditsurata sa versikulo 10. Ingon din apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Ni anang adlaw ang kalangitan mahanaw. Ala no? Ato kuno ning himay-himayon. Dili lang usa diretso-diretsohon. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Iya kining gipasama, iya kining gipareho. Kana bitaw ang kawatan mo abot, di gyud na mananghid. Dili gyud na mo ingon nga Gaw Joel, unyang gabi mangawat ko. Dili gyud na mo ingon nga taguin ang imo magamit ya kay kawaton ko na unyang gabi. Di gyud na mananghid. But ipasabot si Jesus nga mo balik, dili gyud na mo kana bitang mo diskurso. Dili gyud wa gyud mahitabong announcement. Nga di gyud na mahitabo nga i-announce ang pag-abot ni Jesus. Dili sama sa usa ka dagkong mga politician o mga dagkong tao labi na sa mga na ay mga grupo o kanang mga tigom-tigom sa barangay o sa lungsod, moingon dayon ng MC. Atong sugaton sa masipang palakpak ang ato ang honorable, di ba? Mo na nga pero diha sa pag-abot ni Jesus, walay mga announcement, apan dunay mga ilhanan. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, ni anang adlaw ang kalangitan mahanaw. Unsa dagoy mahitabo no nga mahanaw ang langit?
Kung mahanaw man ang langit mga kaigsuonan sa mata sa mga tao kung atong tanawon, di anang dapita, grabe nang ngitngita. Wa na'y makitaan. Ang buot ipasabot ana, dili na nimo makitaan ang hayag bisan unsang mga electricity. Wa na'y lighter, posporo, bisan unsa. Kay ang buot ipasabot nga mahanaw ang langit, wa na kay makitaan. Mukulaps ang mga hayag anang mga panahona. Mahanaw uban sa kusog nga dinahunog ug ang mga butang mo silaop. Sa kalit dunay moulbo ug maugdaw ang yuta ug mahanaw. Uban sa tanang anaa ni ini. Uniasa man day taan ang panahona. Ato nang tanawon. Ug sanglit kining tanan laglagon man ni ining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton? Tanan nga ato ang gipaningkamutan, tanan nga atong gipanindutan. Ang Biblia nagsulti, kining tanan mahanaw. Ingon diha, unsa may angay buhaton? Ang tubag, kinahanglan nga magkinabuhi kamong balaan o ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Duha ka mga mensahe o mga pulong nga angay natong i-practice. Ang tanan mo ingong i-practice. Manaamang kas imong Pinoy-anan kung unsa may kahintang sa imong pagkatao, asa man ka gibutang sa imong pagkatao, maasawa man ka, mabana man ka, maginikanan man ka, maanak man ka, maigsuon man ka, o unsa man ang kahintang sa imong pagkatao, ayaw gayud ni kalimti ang angay natong buhaton, nga angay natong bansayon sa atong kaugalingon, kining pagkinabuhing balaan. Unsay giingon? Kinahanglan nga magkinabuhi kamong balaan. Ang pangutana, sa imong pagtuo nga dunay Dios, nakasabot ba ka anang pulong pagkinabuhing balaan? Kung moingon tang pagkinabuhing balaan, doon na kay buhaton. The word pagkinabuhi, doon na kay dapat ipakita. Amen ba? Ato ba na siyang napamalandungan o ato ba na nasabtan? Kay sa ato nang gikaingon, dili ta kabuhat sa mga buhat nga dili nato masabtan. Dapat makasabot ta. Ang pagkinabuhing balaan mga kaigsunan, ingon pag yun si Pedro diha sa unang Pedro Kapitulo 1, adto ta sa unang Pedro Kapitulo 1 mga kaigsunan, versikulo 15, 1, Kapitulo 1, versikulo 15, nag-ingon nga, o sa giingon din pag kinabuhi, hinuon kamong balaan. Kay balaan ang Dios. Ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo, kay ako balaan man. Kung giunsa pagpakita sa atong Ginoong Hesus ang iyahang pagpuyo sa kalibutan, dapat inana ta. Amen? Wala siya mo simang-simang. Kumbaga, wala siya maglikoy-likoy. Dapat kitang mga Kristohanon, di sad ta mo likoy-likoy. Kung sa pinulungan pas ato adire, tabangon. Di ba, makarelate dayon mo. Ngano po nang, karon pa ko kadungog dire nga naitabangon, wala po'y asgaron. Unsa pa yung tunguban? Liki-liki. Unsa mo liki-liki masad ka? Unsa man nang mga istoryahana? Makauban kuno sa nay gamay. Yan apoy murag dako. Dili gyud ta angay mo. Di ako di gyud ko musugot ana. Ingna imong tapad di na gyud ko musugot. Oh. Di ta angay musugot nga inaana ta. Ngano man ang pagkinabuhing balaan dili di ay dapat maglinikoy. Ang pagkinabuhing balaan sama gyud ni Jesus unsa may gipakita ni Jesus sa iyang pagpuyo sa kalibutan. 3 years siya nga nagpuyo sa kalibutan. Nagministry. Nagministry siya 3 years. Iyang gipakita nga doon na say pagkamainampon. Ang tanan ba mainampuon? Or ditso ragkaon? Medyo lami man, habhab ditso. Pero kung kuan gani, murag angay pasalamatan Lord, ugma, humba. Mga igsuon, kinahanglan, bisan unsay mga pagkaon nga ihatag ni Lord,
kinahanglan ma-practice, mabansay ta sa pagpasalamat. Sayon ra gyud kayo ang pagpasalamat. Ingnon ra nimo ang pagpasalamat. Lord, salamat ni ining pagkaon. Nga imong gihatag kanamo, amo ning kanon, amo ning ambitan, ikaw ang Dios magpanalangin nga makahatag ning kusog, murag taas-taas na no. Move on na lang. Salamat sa pod nga kaming tanan maapod. Adisan mao. Oh. Pero speaking about pagpasalamat, at least nagpasalamat ka. Unya gamitag yun ang ngalan ni Jesus. Lord, salamat sa pagkaon nga imong gihatag. In Jesus name, amen. That is simple. Pero kung imong lantaon, nalipay ang Dios. Kay kung ikaw gani pasalamatan, malipay gani. Mo ingon asag di lang god. Di ba? Pero kung muhatag ka unya ingnon ka nga, maura ni. Murag kag mag-uuloy. Mo ingon pa sala mapud ka nga hatagan mangita pa kag lain. Ambi na lang na. Pero kung muhatag ka unya bisag gamay, salamat kay ani. Oy imo pagyud kong gibahinan. Di ba mo iyo po ka nga katandog po ng imuhang pagpasalamat. Oy, di ba? Di ba? Ang Ginoo atong pasalamatan, kung magpasalamat ta mga kaigsuonan sa pagkaon, pasalamat ta sa Dios sa pagkaon, ang Dios malipay. Ug sa dihang malipay siya, sige hatag og pagkaon atong pagpakan ang Dios. Dili na lisod alang kanimo ang pagpangitag pagkaon. Kay ngano man, hinumdumi ang Dios pwede siyang makahatag og pagkaon nimo bisag wa nay mga tawang kalibutan. Like ni Elias. Si Elias wa nagyoy tao nga iyang amigo. Siya na lang usa apan giatiman sa Dios. Gipadad-an sa Dios og pagkaon si Elias, gigamit ang anghel sa Dios. Dunay anghel, dunay sulugoon ang Dios. O ang ikaduha matod pa ni Brother Moses ang uwak. Amen ba? Mauna nga kung imong lantawon si Jesus, sa diha nga nagministry siya sa kalibutan, imong makit-an nga sa panahon nga adunay mga tao nga iyang pakanon, wa say laing buhaton ang pagpasalamat. Speaking about kana bitang pag-atiman og mga tao, kung ikaw magsilibrar, doon ay birthday, doon ay anniversary, wedding anniversary, o sa pa'y mga program sa inyong kanang selebrasyon sa inyong pagkahimuon niya, daghang kay mga tao. Siguro ang una ni nato makitaan kasagaran, hala asan na maging asa kulang ka ni, di ba? Mo ana dayon, di ko ini murag kulang man ta, kulang man ig pagkaon pati daghan ra patag bisita. Pero si Jesus diliin ana. Dapat mga kaigsuonan, ang pagkinabuhing balaan igsuon ko sa Ginoo, mao ang pagsunod sa gipakita ni Jesus. Unang gipakita ni Jesus ang pagkamainampuon. Amen ba? Dili ta mo sugot nga moampo na ta, isa ta mo ampo kanang 50-50 na. Unsa man nang 50-50? Ana na ko ng 50-50. Ano ko ng 50-50? Dili ta musugot nga isa ta magkaton, isa ta magmatngon, or kanang maningkamot ta nga sama ni Jesus kung 50-50 na. Dapat sa tanang panahon. Inay mo tapat dapat sa tanang panahon. Manaamas ka walad-on, naamas ka dagaya, naaman sa mga problema, naaman sa mga kalisod, ug naamas mga pagsulay, dapat kaantigotang magpasalamat sa Dios. Kay damurtang magpasalamat, damor ang Dios malipay. Kung malipay ang Dios tanawa, sa Salmo 37:4, pangitaa ang kalipay sa Dios. Kanang kalipay sa Dios maoy pangitaa. Maoy paningkamuti nga ang Dios mo'y malipay. Pangita ang kalipay sa Ginoo. Unya hatagan ka sa tanan nimong gipangandoy. Wow, atong pakpakan ng Ginoo. Usas makapalipay sa Ginoo kanang mainampuon ka. Mo na si Jesus diha sa Marcos 1:35, kadlawon pa lang nag-ampo na si Jesus. Dili man tuod nato mahimo ang mga pag-ampo sa kadlawon. Dunay mga panahon nga dugay kang mumata, dugay tang mo bangon tungod kay dugay putang matulog sa sitwasyon nato karon. Mga kaigsunan, pero importante sa atong pagmata, makahangad man lamang tas Ginoo ug magpasalamat. Lord, salamat sa adlaw nga imong gidugang kanamo. Amen. Dili kay inigmata nimo moingon ka asa unsa na puy akong lungagon ron.
unsa na po'y akong sudanon ron? Wala na ba'y kalamunggay dito? Utol na. Nautol na kalamunggay. Ganina sayo ko pa. Oh, napay kamunggay diha. Sa daginot daginot Kaomi kamunggay kanina, daginot kamunggay papa. Una nga lapin aro inita. Asa mo ko kitag kamunggay nga piting lamia? Ako tong balikan. Na ako'y nakita na sa gatong ako kay punuan ba niya. Asa man to ba? Anya na lang na. Lami mo gun ikaw og kamunggay kanang magsigig init. Tinuod ba naad katong naas inyo ha ba? Katong advance sa tubigan, dako kayong kuan. Oh. Pero unya na lang nato na isgutan. At least nakainomdom ako. Nakainomdom na ko. Sige, balik ta sa padayon ta mga kaigsuonan, ang atong hisgutan, padayon ta mga kaigsuonan, kinahanglan sa pagkinabuhing balaan, subayon yun nato ang kinabuhi ni Jesus. Ug ang matag-usan nato ka kinahanglan na ang pagpaningkamot. Ayaw pag-agad sa imong bana. Kay kumingon ka nga, wampun mga lagad na kong bana, nga no magdi ko musimba. ayaw agda ka iya tag kaluwasan. Iya tag mga tubang. Amen. Iya tag mga tubang. Kung maimpirno ka, dili na tungod sa imong bana, tungod ra gyud na nimo. Pero kung malangit ka, dili po na tungod sa imong banang nangalagad panagwa, tungod ra gyud na nimo. Hinuktok man day Marisa. Ay hinuktok day Mar. Oh, ngayo tarog kamunggay dito. Joke lang. Bitaw no na nilami binang nagkuan. Kanang karong ting init, grabe pagkalamian ng muhigog kag sabaw. Nya na lang. Okay. Mga igsuon, unsa may inyohang nakit-an sa kinabuhi ni Jesus sa inyong pagbasag Biblia, dapat doon na mo'y makit-an. Kaya ako, kadaghan akong nakit-an sa kinabuhi ni Jesus. Si Jesus, mga kaigsuonan kung imong tanahon, si Jesus kung imong tanahon, dili lang mainampuon, kundili, grabe ang iyang heart sa pagwali. Kanus aman ka makakaton sa pagwali? Siyempre, sa panahon nga magtuon ka. Sa panahon nga padayon kang maminaw. Muna nga, sa akong kinabuhi, wala ko'y hunong ni kaluya. To God be the glory, ang Dios nag-uban sa akong kinabuhi. Nga padayon kong gidasig sa Ginoo sa pagtudlo, ibin sa pagwali dinhi. Ug ako nagtuo nga kung unsa may inyong nakita sa akong kinabuhi, ug uban sa akong pamilya, mausab ni inyong tinguhaon, ngadto na sa inyong kabataan. Kinahanglan kitang mga ginikanan, ato gyung batasanon ang pagdala sa atong mga anak sa simbahan. Kay ngilngig na kaayo ang panahon karon. Sa una, ang mga bata mo'y mahadlok sa mga mama. Pero karon, ang mga mama na'y mahadlok sa mga bata. Tinuod yan na. Kisa may mama nga anak na nasuwayan og singkag anak. Diba? Mura kag mahadlok. Kaya nga naman. Yan na lang, ginapay mga bata. Na, dili sa yun. Muna nga akong mga anak, gidisiplina gyud na namo. Kinahanglan mo bati gyud na sila kahadlok sa Dios. Namo nga mga ginikanan. Muna nga akong kalipay si Division na asay hiyas gyud di ay sa pagdram. Ibin akong anak si Asap unsa ka po hiyas ani. Ewa pa man nimo tumaw gyud ang hiyas ani. Sige pa man nagduwag iring. Pero naa say tingog, do na say tingog unya, do na say heart pod sa pagkuan. Pero dili pa gyud prehan ni David nga kanang naasay sincero na sa pagkat-on sa drums. Si Jesus, mga kaigsuonan kung imong lantawon, dili siya musagol, dili siya, wala gyud say bisyo. Daymar, murag dili kay kita ikaw o kita ako kundili kitang tanan giwalihan sa Dios. Ipakita nga si Jesus wala gid sa magbisyo. Ina imong tapad dapat di sad ko magbisyo. Dapat di sad ko magbisyo. Amen? Amen? Di ta magbisyo. Kanang pamalandungan kuno nato.
unsa may makuha nato anang bisyo? Una sa tanan problema. Unsa may problema, balatian. Ginahinay nato og welcome ang mga sakit kung magbisyo ta. Unya, pag magkasakit, asa man ta paingon? Diba? Nganong ato magyung tuyuan, nga kabalo naman ta, nga wa gyud laing anihon kung magbisyo ta. Manghinungdan si Jesus kung imong lantaon, wa gyud siya magbisyo. Kakita ba ka nga si Jesus nagbisyo? Ang mga apostolis nagbisyo? Wala. Kay ang pulong pagkabalaan, hingpit siya nga way bisyo. Amen? Unya, duha ka mensahe nga gipakita diha sa ikaduhang Pedro kapitulo 3, samtang nagpaabot ta ni anang adlaw. Ingon diha sa 14, samtang nagpaabot, ingon siya diha, paningkamot kamo pag-ayo, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli og dili masaway sa Dios. Okay, diretso lang sa dire sa tasa 11, og sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton? Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan og ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Mao bitaw nang kanang word ihalad. The word ihalad kana bitaw imong itugyan ang tanan. Naaba di ay kay nga ihalad, naaba di ay kay ihalad nga moingon ka nga, Lord ako na. Kung moingon gani kang ihalad, but ipasabot imo nang gitugyan, imo nang gihatag sa Dios ang atong kinabuhi. Dili na nato tugutan nga magkinabuhi pa ni nga iya sa kalibutan. Dapat magkinabuhi na ni iya ni Lord. Amen? Atong baba iya na ni Lord. Amen. Mura magnihinay. Kinahanglan ato gyud ang paningkamutan. Kining atong baba iya na ni Lord. Puro na ni pagdaig, puro na ni mga pagpasalamat, puro na ni pagpasidungog, dili na ni pamalikas. Wala na dapat pamalikas. 12, samtang naghulat kamo sa adlaw sa Dios, nga ang langit mo sa laob ug maugdaw ug ang mga butang mga tunaw. Tanawa, mga tunaw, tanang mga butang. Samtang maghulat kamo sa adlaw sa Ginoo, sa Dios, nga ang mga langit musilaob ug maugdaw ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Hala no. Grabe gyud. Tanawa ra gud ang panahon sa una. Perti yung sa una mga kaigsunan. Di ba wa mo kadungog sa unang panahon nga naay gitawag heat stroke? Unsa pay laing term ana heat stroke? Oh, lahi po tong mild stroke. Murag naa naman na sa unang mild stroke. Pero kanang heat stroke, murag wa pag yun na mahitabo ako ka dungog ana sa una. Karon lang ni. Oh, kanang heat stroke tungod sa kainit. Mao bitaw na karon mga kaigsonan, kabantay mo sa Santa Catalina. Dunay mga street festival, street dancer nga gipahigayon tungod na sila'y festival. 40 ka mga street dancer na kuyapan tungod sa kainit. Unya ang gihisgutan dinhi, mga tunaw ang tanang butang. Grabe ginang yung inita ng panahon na. Unya aron makalikay ta sa kainit, aron lalinon ta, dapat ang atong bansayon sa atong pagkatao karon, sa atong pagkinabuhi, diha sa atong Pinoyanan, sa atong trabaho, bisan asa ta, ang pagkinabuhing balaan. Ang tanan mo yung pagkinabuhing balaan. O ang pagpanugyan. Kanang paghalad sa kinabuhi nga to sa Dios. Lord, imo gyud ning akong kinabuhi. Kining tanan nga naanini, imo ni. Sa tabangi ko nga ako ning maampingan ug ako ning maminti nga dili na ako nitugutan nga mabisyo pa nako ang kalibutan. Ingna mong tapad, sa una natong bisyoso ko karon di na gyud. Nya ingna gyud bahalag bahalag ingna gyud nga bahala og tudlusan pa kog bugnaw. Oh, tudlusan tag bugnaw, exercise ko na ang pagbalibad. Ako ang i-advise ninyo, usahay manggod, kaikog ray naka
Ako mayon ko nga naagid mo anak nga term kanang kaikog usahay. Labi na kung kaila suod, unya suod kaila ang nagtunol. Murag maikog po kas pikas, maikog po kas kuan. Sa din na lang ato na lang ni kausa lang ha. Dili na mao. Kinahanglan ato ng balibaran. Kinahanglan kandigo kang mo balibad ana. Unsi niingon din nga okay, there is Tracy, apan nagpaabot kita sa gisaan sa Dios nga mao ang bagong kalangitan ug bagong yuta diin maggari ang katarong. Busa mga hinigugma samtang nagpaabot kamo ni anang adlaw paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Mahimong putli, dili masaway sa Dios ug dunay relasyon sa Dios. The word dunay pakigdait sa Dios. Makaduol ka sa Dios anytime. Kana bitawng kanang pulong duna kay pakigdait sa Dios. Mao gyud pinaka-importante nga imo nang ma-maintain. Like David, like Joseph. Sa tanan nga mangayo sila, pero sa panahon nga wala na ni ma-maintain ni David kanang pagkaputli. Okay, kay mao gyud pinaka-importante ha. Paningkamot kamo pagayo, ang tanan paningkamot. Kanang word paningkamot nagpakita na og kakugi. Kinahanglan kugihan ka. Kugihan kang mulikay sa kalibutan, kugihan kang mubalibad. Makadungog gani kag murag bugnaw, ikyas dayon. Dili kay murag bugnaw, paduol mo noon. Uy tapat-tapat pa. Kuwait na lay kulang. Ayaw. Ingna-ingnang ayaw. Kaya ang giingon din paningkamot kamo pag-ayo nga mahimong putli. Kanang putli, walay mansa. Ot ipasabot mga kaigsonan, dili magpakasala. O niya, dili masaway sa Dios. Ayaw gyud tuguti nga sa atong pagkakristyano, sa atong pagkatinunan kay ni sud naman gyud ta ni desisyon man ta, tama ba? Amen. Di desisyon man ta nga tinun-an ta. Ato gyung kanang pangusgan, ato gyung barugan. Atong pangayoon nga doon na tayo kaisog nga mubarog, kaisog nga mubalibad, kaisog nga mupugong. O niya, uban sa tabang sa Dios kinahanglan, mulambang gyud ta, makalampos gyud ta, nga dili gyud ta masaway sa Dios. O niya, doon na tayo pakigdait. Kay ang mahitabo manggod, kanang ingon diha putli ganita sa mata sa Dios, o niya, naatay kanang dili ta masaway sa Dios, ang mahitabo manggod ana, ang Dios mga kaigsuonan, duol kayo nimo. Ang mahitabo matud pa ni Jesus, sa di pagani ka mangayo, nakabalo na ang Dios kung unsay imo hang gikinahanglan. Amen ba? Di na ka mistil pang muhangyo pag-ayo. Imo-ingon lang ka, Lord, nakabalo na gyud ka. Amen ba? Wala kay wa mabali. Tanan nga sitwasyon pagpuyo sa among kinabuhi sa kalibutan, nasayra na nimo unsay among gikinahanglan. Amen ba? Mauna mga kaigsuonan kinahanglan ato ning i-exercise. Ang tanan mo ingong exercise. Una, unsa ganito? Pag kinabuhing balaan, unya ihalad kanunay ang kinabuhi ngadto sa Dios. Kanang ihalad mao na ang pagsimba nato sa Dios, pagdaig nato sa Dios, atong gi-exercise ang mga pulong kanang mukanta ta. Usa na kapaagi sa paghalad. Unya sa panahon nga mukanta ta, ang pulong pagkanta dili lang na mahitabo sa panahon nga manimba ta. Pwede na nimong buhaton nga manglaba ka. Mamalandong kuno ta. Nahitabo ba ni sa inyong kinabuhi nga nang laba mo, nga nagkanta-kanta mo? Maayo ka. Maayo ka. Yang uban, kuso-kuso. Kasagaran mga kaigsoon, manglaba. Ang una-una, tos problema. Apay kung payon ron, asa nagkaroon. Bantay ni ron. Yung nga kisi na ni uban. Gakurong na sa kalakot.
Kunya di na mao. Ang Ginoo naglandaw tao ning akong anak oy. Ang akong gipangayo nga ihalad ang kinabuhi. Kanang awi daygon ra ko. Amin ba? So gitudluan ta karon sa pinakagaan nga pamaagi. Aron kita iyang panalanginan ug tagbuon ug ang katagbawan atong mabatunan. Kana bitong naatay katagbawan mga kaigsoon kanang malipayon bitaw ta, malinaon ta. Wow. Muingon gyud ko nga kahibulungan usa ka katawo nga gipanalanginan pag-ayos Ginoo. Kanang naa nimo ang kalipay unya kanang mo entertain kas imong mga anak. Mo gyud nay ako ang gi-practice. Ibin gani karon sa among mga anak nga nisud na akong mga anak sa music team. Ako na silang gi-practice gyud. Akong gipakita nga kanunay na ako'y pagmahal, na ami pagmahal sa among mga anak. Musingka man ko, pero ako silang pasabton. Ako day silang, doon ay kausa nga, ako ang gisingkahan akong anak, dahil akong gipasabot. Dahil pagkahuman ako dahil gigamaan og tuya-tuya. Saan ang tuya-tuya? O tubibo. Sige na, perting abti ka po akong anak. Pagkabalo niya mo, murag kinakinahanglan kog lansang, kuha din sa lansang, wa na magpasugo. Unya maniid din siya. Moingon dahil ng duha. Thank you pa. Di ba nindot kayo? Kabalo ba ta mga kaigsunan kung ato sang ipabati ang atong gugma sa atong mga anak? Nganong ako nang hisgutan sa gitawag kanang paghisgot sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Kay wala tay laing buhaton bitaw nga dili lang dapat kita mo'y maandam pati usab ang atong mga kabataan, ang atong pamilya. Amen? Kinahanglan maandam usab sila. Pero mao lagi na dili ta makapaandam nila kung kita mismo dili andam. Mao na nga atong exercise mana ang kasuma unsa imong trabaho, magkumpay man ka, manglaba man ka, unsa pa inyong trabaho sa inyong pamilya panimalay, manilhig, mangluto. Oh, lahi po tong magluto. Kaya itong magluto, masige po itong sige po itong higda. Oh, nya nakay kamparan nga utanon, magdaigo ka, maayo ka, imo ang himay, pagkanindota. Unya, inig-abot sa imong manak, una asa man ka dong. Ana, exercise lang. Amen? Nya, salamat sa Ginoo sa akong gipasalamatan ng Dios sa pagkamaayo niya sa ato ang panagtigom dinhi kay do na tay mga music team kani diri giumol gyud sa Ginoo, dunay gitarista, dunay pianista, nya dunay drummer, ni ako po ni lead. Kulang na lang may bahista. Basig si Papa Binbin dagoy si Brad Moses. Si Benji moy ako ang itinguha gyud si Benji. Pwede naman nag-i-adjust o kung sag yung orasaha, pwede siyang bakante. Kay mas maayo nga makapalitag base. Kay kung makapalitag base, kay kaning tema, moingon gyud ko nga mukuan ni siya kaning mulig-on ni siya tungod kay nabati na ko nga ang Dios nag-uban. Nag-uban gyud ang Dios. O ayaw kalimot ha, dili ta malimot. Kinahanglan samtang nagpaabot ta sa adlaw nga kini mawagtang man ginintanan. Kabantay mo mga kaigsunan ang nawagtang karon kini mga tubig. Wagtang ang tubig. Una nga moabot yun ang panahon mahilis nintanan. Pero before mahilis ang giingon diha kuhaon ta, lalinon ta. Pero mao na siguruhon nato aron madalata sa paglalin, aron madalata sa pagkana bitawng unsay laing term anang paglalin? Bakwit. Di ba? Bakwit. Ini-bakwit na nato like sa mga pamilya ni Lot. Bakwit sila gikan sa Sodoma Gomora. Biyaan nila ang Sodoma Gomora mga kaigsuonan, nang makwit sila, nang lalin sila. Inaana ang mahitabo sa tong kinabuhi. Aron madalata sa paglalin mga kaigsuonan. So focus ta. Aron madalata sa paglalin. Kinahanglan unsa ganito? Magkinabuhing balaan. Ikaduha, kinahanglan ihalad kanunay ang kinabuhi ngadto sa Dios. Amen? Ihalad, itugyan kanunay. Sunod, katong tulo, kinahanglan magpabilin tang putli.
Sunod, kinahanglan magpabilin tang di gyud ta masaway sa Dios. Og ang ikalima sa to. Kinahanglan magpabilin tang putli og dili masaway sa Dios. Og siguruho nato nga do na tay pakigdait matud pa ni Sister Eden. To pagpakan ang Ginoo mga kaigsuonan. Ayaw mo kalimot ana. Bisan pa kung naay bugnaw. Ayaw mo kalimot. Biya iyang bugnaw. Kaya nga naman, nangandoy mang kahatang panalanginan sa Ginoo. Amen? Dili na natutugutan nga mahugawan ang atong kinabuhi sa mga butang nga dili makahatag kayuhan sa atong pagpuyo. At tuta sa pagpanindog o atong pangayoon sa Ginoo ang iyahang pag-uban o ato siyang pasalamatan sa dili pa ta mo adto sa sa ato sa nang exercise kanang atong iampo ang ato ang nasod. Ingon din sa unang Timoteo kapitulo 2, mga pahimangno bahin sa pagsimba. Ato ning batasanon. Busaw na sa tanan, nawagon ko kamo sa pag-ampo alang sa tanang tao. So atong iampo ang tanang tao. Unya, mga silingan, atong iampo, nga panalanginan sila. Pangayo agikan sa Dios ang ilang gikinanglan. So unsa may gikinanglan nga atong nahibaw-an sa mga tao, atong pangayoon sa Ginoo niya uban ang pagpasalamat. Kinahanglan iampo ninyo ang mga hari, ang mga nangulo, ang mga nagmando. So atong iampo ang mga nangulo, ibin ang ato ang barangay kapitan, atong iampo, apil, atong mga barangay konsyalis, mga tanod, barangay tanod, o ang ato ang mga nangulo sa ato ang lungsod. Mga lungsod, ang sa may tawag ana kung city councilor. Di ba na ay mga konsihalis ang lungsod? Mayor? Na ano? Councilor sa lungsod. Ato nang dadon sa mga pag-ampo niya. Ako gihangyo ang matag-usa nga moduol ta sa Ginoo uban sa atong pagpiyong sa atong mga mata unya kung mahimo kung makatindog ka o mas maayo makatindog ka ug uban sa atong pagbayaw sa ato ang mga kamot ngadto sa Ginoo. Dili sa nato kalimtan ang pag-ampo ngadto sa Dios sa tanang mga tao. Dili lamang sa Pilipinas, maingon man sa ato ang mga kaigsunan nga naa sa gawas sa nasod, ang kinabuhi sa mga abroad na atong dadon sa mga pag-ampo ug ilang pamilya. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong nga imong gipaabot kanamo ug niya kami karon sa takna ug panahon nga kami mangayo kanimo o Dios og mga pabor panalangin nga ikaw ang Dios magapanalangin even Lord sa amo ang barangay kapitan, sa mga barangay konsihales, sa barangay tanod, tanang mga barangay opisyal Ginoo, bisan pa sa lungsod sa Malabuyok Ginoo ug sa mga councilor og sa tanan Ginoo, mga opisyal Ginoo, even ang among province of Cebu og tanan nga mga probinsya sa 82 province sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Salamat Lord nga ikaw maga-bless Ginoo ug ilabi na sa among presidente, vice president, ang anto na sa mga senador, congressman, gobernador, ikaw ang Dios padayon magapanalangin. Lord, among giampo kanimo amahan. Thank you Jesus sa imuhang paghatag ug higayon kanamo nga makapangayo kami nga padayon ka magapanalangin Lord, magaproteksyon ug among gipangayo ang imong langitnong proteksyon ug ang imong pagpanalipod sa among mga kaigsuonan nga naa sa abroad Ginoo, sa ilang pagpanarbaho Ginoo, nga naa sila kaisog maayong panglawas ug maayong amo Ginoo, nga higugmaon sila o Dios sa ilang amo nga ilang gitrabuan. Ug salamat o Dios nga maatiman sila Ginoo sa mga nagatiman usab sila sa ilang agalon. I-bless Ginoo ang ilang panarbaho nga kini makatabang Ginoo sa ilang pag-alagad kanimo, sa ilang pagtuo kanimo. Salamat o Dios bisan pa sa among mga kaigsuonan nga nagtrabaho sa naglaing mga lugar Ginoo, nga padayon nga matinud-anon pabor ug panalangin imong ipabot kanila. Ug maingon man sa among maisig ka tawo Ginoo, among mga silingan i-bless Ginoo nga naa kanunay ang imong tabang, ang imong proteksyon ug ang panalangin Ginoo ila usab mabatunag maangkon sa ilang pagpuyo niining naong sa kalibutan. I-bless Ginoo ang tanan nga niya karon, mga amahan, mga inahan, mga kabataan, ginikanan. I declare blessing Ginoo nga ang mga pulo nga among nadunggan dili namo kinikalimtan. Kanunay namo o Dios nga paningkamutan uban ang imong tabang, ang pagkinabuhing balaan, ang pagkinabuhi nga kanunay sa paghalad diha kanimo o Dios, ug ang pagkinabuhing putik dili masaway ug duna kami pakigdait relasyon diha kanimo amahan. Bless Ginoo kini mga pulo nga imong gipugas karon sa mong kasing-kasing nga dili kini namo malimtan og pahinumduman mo kami sa panahon nga amo kining kinahanglan ikinabuhi. Thank you Jesus sa matag usa sa pangalan ni Jesus. Ang tanang Kristo mag-ingong
Amen. No, amen. Akong gihatag sa MC alang sa pahibalo. At taas mga pagpahibalo. At taas mga pagpahibalo mga igsoon ko sa Ginoo. Unahon din nagkukuan ang katong gikasabutan nato nga mga tubitaw ta sa Thanksgiving anniversary. First Thanksgiving anniversary sa Tumunoy Mualbual. Ato ang kauban sa pagtuo dito. First Thanksgiving nila dito niya. Kanang mga tuta. Kanang pwede gyud mo decide karon nga kanang kisa tong makakuyog kay mag-practice pud ta sa atong i-present dito nga kanta ba ang mga youth kay musayaw man sila. So so atong paningkamutan og pangayuos Ginoo nga mahanay ang atong kanang buluhaton sa panimalay, mahanay ang tanan aron makakuyog na ara magud nato ang pagplano, paghanay aron walay babag ba nga makakuyog jud ta, musaksi ta sa pagkamaayo sa usa ka tuig na diin nag-uban, naghatag og kalampusan sa pagpadayon sa kadasig sa pagpangalagad ditong dapita. Nya mga man sad ang taga Cebu. Ang atong mga kaigsuunan dito sila Pastor G-Boy, sila Giselle, mga kaigsuunan dito sa pagtuo or naabay mo adto po taga Tarcom. Nya sila mo dala sa praise and worship. Nya kana nga time mahimamat pud nato sila. Ang atong mga kaigsuunan diha sa pagtuo, diha sa kamatuoran. So human sa tong kuan, closing prayer kay kanang mag-practice ta og kanta sa katong manguyog. Nya kanang kuan gina mga igsoon kanang atog yung pangayos Ginoo nga makaadto gid ta ana kay kanang sa panahon na pud nga kita na pud mag-Thanksgiving dire, moari mo pud sila. Diba? Ya, para makasaksi mo ta usa gid Thanksgiving. Pasalamat sa Ginoo nga diin na umol ang mga buluhaton nga gipiyal sa Ginoo ditong dapita. Ya. Mo na nga padayon ra gihapon ang practice sa mga pamatanon. Ya pasal nalipay kay ko ganiha kay kanang si pastor mo kanang base ay kanang nilid nila. Ya nindot na kay paminawon. Kung inyong tan-awon ang ilang gilive man to, nindot na kistanan. Niya si Ayla mo ni piano niya, si David ni drum, paminawa niya to ninyo niya si pastor mo ni lead niya, si strumming si Wince. Nindot kay paminawon. Kanang malipay ta ba niya nadasig jud sila. Niya si Yancy og si Cindy kanang kuan sila kanang nag-observe pud sila kay mas si kaning si Elame kitiyo bisad po kayo iyang kamot tuslok sa piano. Ya ayo po ka discourage ning galang tao po practice po mo. Di ba? Kaya aron po rotate mo ba? Puli-puli. Ha? Kaya dili lang giingna na gid mo, giingna na gid mo pastor nga wala mo'y klase pwede na gid kay mo maaritiri kinara ang piano. Dili lang kay matag Domingo. Kung nadjud mo'y time ba, kadyo dragon. Inana, kay kanang uban nakatuon po na sila kay naminaw po sa mga kuan abi taga broad na bagay ta karon sa kuan cellphone. Naminaw po sila na po sila na kanang katunan po dayon mga kuan ba patik kanang saon pag play sa mga instrument niya kuan kanang moto karong May 5 wala ta dire kay ato ta ang panimbahon na to adto sa Mualbual ya daghan ta kay mga tuman ang taga Cebu ya ate Kura pwede ra gid kita mo kuyog kung may klase si Brad Moses pod naaraman tayo kasakyan ya kuyog ra pud ta uli di ba niya kuan sa mga bata kanang murag patabang ginakos mga pagampo nga ang kadasig pud sa mga bata nga moari gid sila mag-ampo ko sa Ginoo nga unsay laing adlaw nga kanang kuan jud ba kay limot pud ako ang kuan assistant sa bado bad taron wala lagi mo naari
kanang Erets sa Sabado day taron. Mo na diha. Sa Sabado gidi ay ingo wag jud ka kaari kasi sige sunod. Sige lang tag sunod ani daghan ra bang sunod. Mo na nga matug yung pangayon sa Ginoo ang kadasig nga kuan. O sa sunod, sunod na pod. Daghan ang sunod oy. Wala nga daghan ba gini mga bata diring dapita. Bisag muon akong assist si Eden. Daghan kini ay kung musugdan nang sugod yun bang way putol-putol. Kaya once good ni kumita anak, kana pa nga ang atong mga anak matudluan sa pulong sa Ginoo, di na kita makakonsumisyon. Kay karon makakonsumisyon na kay magkat-on na mag-billiard. Gagmay pa, di ba? Muna kita mga mama, kamong gipangayo ninyo, nga kamo po mo push po sa inyong anak nga laka mo ka apil mo og Bible story kay tudluan mo pulong sa Ginoo kay ug kami lang gyud na tagsa-tagsaon na mo atong balay ya mahuman na lang mig adto-adtos mga balay nahurot na lang atong oras wala pa may kasugod at mga mama pod moy muduso masabado matag alas 2 pero wala karong semana sunod na lang ya ako ang gihatag ni pastor ang kan closing dugang. Sige, no, salamat sa Ginoo. Kabantay mo atong unag yung panimbahon diri na ato ni offering. Nagasto to nato sa kuan katong sa FM. Na ato ni kuan offering og 500 dayong 1,000. Nagasto gyud nato sa FM pag labi na tong pagpakaon o to pagpakao pagbiyahe day sa pagbiyahe. Unya napagyuta ni hatag pagyuta sa nag-install. So sa pagkakaron, di ba kabantay mo nga ang uban nga mga simbahan, gi-practice yun nila ang paghalad na I love offerings, pero sunod siguro ato nang i-apply. Pero wala magpasabot nga di ka halad, wala ka kasimba or di ka mo simba. Manaamang kay ihalad, naamang kay ihalad sa Ginoo niya kanang halad gamiton yun na sa buluhaton like karon na atay atuon. Dapat kung naatay mga halad, alabi na kay akong giingnan si pastor amo ang soft drinks, mudugang mi soft drinks. Muna nga inig-adto nato dito mo palit mi og soft drinks para sa ato ang Thanksgiving. Pero wala magpasabot nga maluya ta tungod kay naatay palalitong soft drinks. Ingon ang Biblia, ang prinsipyo sa Biblia nag-ingon nga kana bitawng bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Kay kinsa katong naghatag, damor nga tagaan. Muna nga next siguro nga mga kuan, nga mga tigom nato dinhi. Ako agyong gihangyo si Ate Ilby nga ako ni siyang himuong treasurer sa ato ang love offering. Unya natay reporting every month. Natay reporting or kaha 3 times a year. Pwede sad. Kay og every month murag ko ansad kaayo. Unya ang importante magyod treasurer. Sa panahon ni Jesus, ang treasurer nira si Judas Iscariote. Si Judas Iscariote. Iscariote? Judas? Kanang moto ilang treasurer tigtipig og kwarta nya sa tanang simbahan sa naagi treasurer. Akong asawag ako di na siya pwede nga kami mahimong treasurer. Kinahanglan usagyod ninyo maoy treasurer, moy tigtipig sa kwarta kanang nay mga offering. Naay mga ning offering muna nga dalaygon ang Dios nagamit nato sa ato ang kuan FM station. Ug sunod nga pa nagtigom mo nang naatay offerings. Amen? Amen? Salamat sa Ginoo niya. Ako aning i-testimony na ako'y naisimbahan dito nga naumol dito sa Kantipla. Usatos mga listener sa ato ang programa sa una sa 97.9 Love Radio Cebu sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi ko. Nakakunik ko dito unya nakaadtog gyud ko anang lugar nga nadiskrasyahan bitaw ni Ramon Magsaysay usas mga presidente sa ato ang nasod nga Pilipinas unya naapagani dito ang makina sa eroplano unya
didto o sa Mount Manunggal at bang anang katipla nya nay simbahan didto unya naay usa ka babae nga di gyud to siya kanang tigkarsones sayal gyud to iya ha unya gikan sa sidsid paingon sa iyahang kuan puro ra gyud mao ra gyud kolora kung pink yun na tanan kung orange yun na tanan nya ang iyang i-offerings dili kwarta ang iyong i-offerings kuan maglukdo to siya kasagaran sa yote o kanang lubay. Iya na yung lukdo ana maglukdo to siya. Nya pertigyang diga. Aniya bisag unsa actually ang paghalad dili na siya naghisgot sa mga butang lamang also sa atong kinabuhi. Amen. Salamat sa Ginoo niya, salamat sa atong buhi nga Dios nga nagpanalangin sa mga pulong nga ato karong nadunggad nabati diri sa atong kasing-kasing. Ug atong pasalamatan ang Dios nga siya nga Dios nga atong gilagaran mo gabay nato, mugiya nato. Karon Lunes, ugma, hangtod, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, hangtod Sabado, ug sa sunod na pong Domingo diin, adto na to himuon ang pagsimba ngadto sa tumunoy mo albo-alsi po. Og salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa matag usa adto ta sa pagpanindog. Salamat sa Ginoo ni Brother Moses og ni Gaw Jewel, Papa Binbin kanatong tanan nga niya karon. Uban sa pagpataas sa atong mga kamot og ato siyang pasalamatan. Ato ang kantahon ang give thanks unya uban sa humana ini mag-ampo ta. Unya nga ngadto mag-train ko og DJ kay bisan sa usa ka adlaw usa ka semana na ay duha ka DJ nga mo puli-puli. Kanang usa po na kapamaagi nga matrain mo wa ta kabalo nga mahimo mong operator sa usas mga sikat nga mga FM station sa mga commercial. So kanang training biya dili biya na ingon nga eskwelahan. Like sa ko ang pagdumala sa una sa FM radio. Wala ba gyud ko mag-train ato. Pero dunay nagiyan nako. 5 years ko sa commercial nga FM radio sa Cebu. Unya mo toy nakahinungdan nga nakakaton ko unsaon pagdumalag FM radio. Muna nga usa na ni ka oportunidad sa mga inahan nga dunay mga anak nga makakaton inyong mga anak kung unsaon pag-operate og FM station. Kay naa man gyud tay FM station, dili man na basta-basta kanang FM station. Unya usa sa ako ang tinguha kanang naay gyoy ma-hands-on ninyo ang computer. Makabalog yun mo computer. Nya sayon ra man na pindot-pindot ra man na. Adto ta sa pagduol sa Ginoo to ipataas ato makamot. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Give thanks with thy grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong.
Yes, Lord. Let the poor say, I am rich. Thank you, Lord, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Salamat o Dios nag-release kag pinasayng pabor panalangin sa matag usa nga niya karon sa paghalad, naghalad sa kinabuhi diha kanimo. Bisan pa o Dios uban sa among mga pinalanggang mga listeners sa FM Shiny FM 101.3 ug sa among mga followers, mga viewers sa Facebook Live sa programang ang pulong mo kinabuhi ko, padayon ka o Dios magpaabot ngadto sa tanang mga tao nga midangop mingtuo misalig kanimo. Pinasayng pabor panalangin ug ang kalipay kalinaw padayon maghari sa matag usa din ang pakigdait gikan kanimo magpatikbabaw. I declare blessing right now na sa physical, material, spiritual ug sa tanan nga gikinahanglan sa mga ginikanan, sa mga amahan, inahan, kabataan, kanunay nimong isupply bisan pa ang kusog nga among gikinahanglan. Salamat o Dios bisan pa sa panahon nga grabing inita padayon mo kaming giproteksyonan ug sa tanang mga sitwasyon panahon bisan asa kaming dapit lugar ikaw ang Dios mag-uban aron sa pagproteksyon ug ilayo kami sa mga kalautag, disgrasya, mga problema. Dili kami o Dios nimo pasination og ang kalipay kalinaw maoy mabutonag maangkon pinaagi sa grasya sa mga Hesus ug gugma sa Dios Amahan ug sa pakig-usa sa balang espiritu karon ug sa pag-abot sa among Hesus Amahan ubani kami sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Mayong hapon ug dalaygon ang Dios. Happy Sunday. God bless. God bless. God bless. Bye-bye. Happy Sunday.